Unya mo lagi na dunay daghang problema, mga kahigalaan, dire sa ato, mga higala, focus man kaayo sa kinani ang impeachment, di ana internal ning atong problema daykin. Makahinumdum ka may kagani nga panahon ni BBM, unsa may imong mahinumduman, wa gyud toy gubot ng gobyerno kay ang project ni BBM, ang main project niya nga tangtangon mo si Sara. Murag mo may priority. Ha? Kato ka Duterte, mahigala, hinumdum ka nga war on drugs. Hinumdum ka na war on drugs, hadlok ka mga drug lords. Hinumdum ka sa build, build, build. Mga infrastructure projects. Katong kang PNoy, mahigala, batok to sa korupsyon. Pero naapod, mga higalay, mahinumduman nimo nga hindi po malimtan to mga sa 44. Ha? Pero sa iyang anti-corruption okay sad, pero di sa ubos wa gito maingon nga nahingpit nga kon, pero at least magkinto ang mga kurakot. Panahon Duterte rin kinto sa mga kurakot. Karon mo mag unya ang imong mahinumduman no kana na ang kada tuig kaya naman pag primero pagod bag-o pa lang, mga higala, ang Marcos administration naghimo na dayon og People's Initiative. Walang mao lusot. Ipapirma ang mga tao kaya doon usbon ang konstitusyon. Pagkasunod si Sara na, si Sara mo ay tirahan, tirahan. Nya karon dunay plano, mahigala, nga kunas kana matod pa ni Senator Imee Marcos. Plano nga way eleksyon sa 2028. Usbon ang konstitusyon. Although kagahapon, mahigala, mitingog sa mga senador. Katong kang Imee day murag sagol to kantong Imee, strategy tong iyapod. Nga mo ingon bitaw siya nga "I hope nga sayop ko." O tingog ang mga senador makapromise sila sa katawhan nga di mi mosugot anang cha-cha. Igo gyapon tong iyang o kung sa iyang katuyuan itong kagahapon, mga kaigalaan. So ato ni nga tagag pagtagad, mga sukit paminaw, unya kana bang unsa man pagka 2022 nag-uban si Sara og si Marcos, okay ba, malinawon pa. Pag 2023 sugod na dayon People's Initiative. Pag 2024 impeachment ni Sara, wa madayon, gisugdan tong impeachment, mahigala. 2025 hantod eleksyon, hantod karon impeachment gyapon ni Sara. Mahuman ni, mga higalang, terminong BBM, murag ang plano gyud tanggalon si Sara. Murag dakong problema nila Sara nga kumuto naon sa gobyerno, mahigala, wa naman ang function si Sara kay og sa ligid pa na, spare tire naman na, resilba ra nga ligid ba, wa naman na sa di naman sa DepEd secretary, wa na gyud, vice president ra gyud siya. Unya sa Philippine setting, ang vice president, mga sukid ti paminaw, mura ra kag ligid ana sa jeep ba nga way gamit, gidaldala lang para reserba og pananglitan dunay mabuslot nga ligid na ikapuli. Pero mao ilang na problemahan. Ngano man tungod kay naglantaw sa bida ug di ni mapakdang mao na ni sunod nga mga presidente. So gahapon, mga higala, every week ug doon na, mga higala, kuan kanunay ginatandog ang leadership ni Senator Alan Peter Cayetano. Gahapon wa, mga higala, makakuha gyapog number ang minority group nga kinahanglan makakuha sag 13 ka mga senators aron ilang ilugon ang leadership, mahigala, sa Senate. Wa makakuha. So wa, mga higalay, ni balitok sa 13 ka mga senador karon sa majority, way ni bali. Ang ila dayong gibira unta daykin nga birahon unta nila nga mobali si Chiz Escudero. Pero kung ilang barihon si Chiz, marumaro ba sa Chiz? Di kumuanha pa sa di ko presidente. Ito na agi katawa-katawa, mga kaigalaan, ha. Ingon Chiz, oh, inyo kong birahon nila. Pero inyo kong birahon, ordinaryo nga senator, na di ko. Kana matod pa sa nanggawas nga report to Senate. Muna ang gi-offer na kan Chiz, balik diri kay ikaw mahimo ang Senate President. Man kung mabalik si Chiz dahil kuwang pagyapon. Kuwang pagyapon kay ang majority, mahigala, simple majority is 13. Wa pa man makakuha 13. Kay 24 man, mahigala, ka mga senators. So wa, mga kaigalan, mada. Mo nang ilang giplanuhan si Senator Win Gatchalian, mao po ilang gi laing plano nga mao ilang himuon nga Senate President. Atong taga hisgutan tanig dugang, mahigala. Kini po si Win, mahigala, dagiganahan sa. Ano man si Senator Alan Peter Cayetano, intact ang 13 oy. Bisag gi-ufilan pa si Chiz, wa ay ligon na Chiz, dili na mo balitok. Intact kuno ang 13. Walang onsihan matud pa. So kung intact ang 13, solid pud kuno ang 11, medyo alkanse, mahigala, ang minority wa sa kakuha gyud og number. Nya karon kung ilang dad-on si Chiz, di man sa muuban Chiz o dili himuong Senate President. Unya kung ilang himuong Senate President, mura si Chiz day og wa pa po'y klaro busugot ba, pero may gi-offer. Pero bisa pag busugot Chiz, kuwang gyapon. Pero si Chiz Escudero manggod panalitan offeran sa Senate President day maiban-ibanan ang iyang ang dungog ba nga, "Oh, inyo kong gitangtang nga Senate President kay na-mention man kana ko ngan karon inyo kong gihimog balik sa ato pa, dili ni kuan." Politika ra gyud tanan. So kana good optics in the part of Chiz na. Muna nga kanas Chiz may galag offeran nimo na inabalhin diri sa minority kay himuon kang Senate President. Lagmit musugot na si Chiz day. Kay mabawi man ni ang iyang kuan indikin. Mingon man nga, "Oh, sa una inyo kong gitangtang, karon inyo kong gibalik." So kining tanan politika ra gyud tanan, ha? Ang problema lang birahon Chiz, wa may malaing mabira pa. So mo ni mahigalay kuan, no. So gahapon dunay gi mention sad, mahigala, si Imee Marcos, dunay presentation, video presentation ato nang hatagag pagtagad, pero ni alma sad ang uban nga mga senators diri sa minority. Na ang ato ini, mahigala, kay kini si Win Gatchalian mura ilang giplanplanuhan nga pulihan si Senator Alan Peter Cayetano. Para nako kana Senator Alan Peter Cayetano ang na siya mahimong Senate President. Ikaduha, labi na karon dunay impeachment, kana Senator Alan Peter Cayetano sakto gyud nya abogado, mahigala, maoy himuon nga Senate President kay naa may impeachment good good. Now, og panalitan mailog sa minority, akong stand na ha. Di lang po inta si Win Gatchalian day. Kay di man good lawyer si Win Gatchalian. Di man ni legislative work lang gud ron, doon na mo impeachment. So because ana nga nahimo may convene ang Senate as an impeachment court, dili sa ingon nga nakaminos kong Win Gatchalian, ang ato ba ihatag na to, mahigala, og ilang linya gyud. So karong panahon na nga dunay impeachment, ang ayan nga lawyer amo preside sa impeachment court. So kung panalitan mailog sa minority, kini ako, klaro kuan na niya kana na ang fair lang ning opinion ako, si Cayetano ang ayan na siya naa diha, siya mo'y angay Senate President. Pero kung mailog sa minority, di po ko musugot nga si Win na lang day. Maihatag na lang Kiko na. Kay nga no, si Kiko Pangilinan, abogado ba? Kinahanglan na mo mga rulings ana, explain ako niya ha. Every objection sa mga lawyers ana, kinahanglan mo rule man ka as presiding officer. So, kinahanglan kag knowledge sa rules and evidence, rules of court. Medyo, kuan gyud, lahi ba? Og panahon ni Erap, ang ni preside, mahigala, si Davide, very sharp. Nindot ang pag-preside ni Davide. Inig question, inig ingon objection, maka kuan siya, maka himo sa ruling dayon, overruled o sustain. Kasabot sa dayon, mga higala. Pagsunod nga impeachment si Corona, ang presiding officers Enrile, maayo sad. So karon si Cayetano, ihatag tanang Cayetano. Nan kung ilugon gyud na, mga kaigalaan, kay dunay number sila, pala nako dili inikahuman sa impeachment okay na si Win Gatchalian, pero while na impeachment dili lang sa si Win, bisag ihatag na sa nang Kiko. E kinahanglan tag lawyer nga mooy mo da diha mo preside kay korte man guna. Si Win Gatchalian po giganahan sa gyud. Anda mo sa kuno siya tagana. Ako i-explain nun niya dugang ha. Naman ko yung mga questions ko, labi na, mahigala, expected niya, doon ay mga objections, doon ay mga nagkadayang objections, inig cross-examine, inig direct examination, malagmit ana, mahigala, every question, malagmit, doon na pa yung mga objections ana. Yung sa man nagdili maka himog ruling ang presiding officer, kay lahi man ni, technical man eh. So muna nga para nako ipabilin si Senator Alan Peter Cayetano, fair nga comment ning ako. Nan kung mailog yun ang leadership mga kakilaan kay dunay number ang minority, makabira sila. Okay na ihatag ni Chiz Escudero day or ihatag ni Kiko Pangilinan. Pero si Win Gatchalian unya ni kahuman sa impeachment unya na lang siya. Gini po si Win oy ganahan sa gisa kayo. Kung magisgo tag negosyo, may na suwen, nga negosyante man sila. Kana ilang pamilya mga negosyante gina. Pero inon ta nga ngari sa lahi pod nga aspeto, mahigala, medyo alanganin ba. Sa duha ka mga impeachment trial, si Chief Justice Hilario Davide may nag-preside sa una nga impeachment trial, ikaduha, mahigala, si Senate President Juan Ponce Enrile. Karon si Senator Alan Peter Cayetano, okay kina nga may mo preside, mga higala, either sa mga senators magod pila naman sila kabuk abogado day, lima, no? So mga 20% lang ang lawyers diha, mga higala. Mo na inig ruling ani, tan-awnon gyud ni, mga higala, mo timbang-timbang gyud, sui generis gyud ning impeachment. Mutan-aw ka sa rules on evidence, mutan-aw ka sa weight on evidence, but mutan-aw ka sa pulsos mga tao, di na kalikayan kay mga politiko nang naa. Mga politiko na to, mga senators, ikaduha, dili na mga abogado tanan. 20% lang lawyer na, 20% kapin. Oh, ngano man, kuan man, lima ra man kabuk lawyer. So, unsa man, 5 is what percent of 24? Di 20%. 20% to something, ana. Pero kay kuan man, oh, so 20% ang abogado. So, ang pilian nimo na mo preside lang. Kalas Cayetano, okay na, or si Pia Cayetano or si Marcoleta, mahigala, or si Chiz Escudero or baka ha, si Kiko Pangilinan. Pero inon ta, mahigala, nga katos Tito Sotto, di gyapon ko uyon atong mo preside. Hasta ni si Win Gatchalian. Kung padayon si Cayetano, ang ayan na si Cayetano diha, pero kung makuha sa minority, akong suggestion, si Kiko may ibutang. Para klaro lang ni mga sukit di paminaw nga kuan ba? Real talk na ni ako.